Sa milabayng mga adlaw, pipila ka mga insidente sa pagsuway ug pagkuto sa kinabuhi ang nahitabo sa Cebu City. Niadtong Domingo, Disyembre 7, dunay usa ka batan-ong babae ang naluwas human nga misuway og layat sa CCLEX. Apan napugngan sa mga milabayng motorista niadtong taknaa ang iyang plano. Pag-abot sa Huwebes, Disyembre 11, usa ka 30 anyos nga lalaki nga BPO worker ang nahug gikan sa ika-13 nga andana sa usa sa mga building sa Cebu IT Park pasado alas 9 sa gabii. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Cebu City Police Station 4, walay foul play ang maong hitabo. Doon nasab sila'y inisyal nga impormasyon nga nadawat nga nakasinati og depression ang naasong laki. Initially, ang mukuan is walay foul play. Suicide incident na gito ang naitabo. 13th floor man siguro na siya, pero ilan lang bigi pa convert o kining penthouse. Kuan siya kining operations customer expert diri sa isa ka BPO company sa IT Park. Sa atong pakighinabi sa pipila ka mga call center agents o BPO workers sa mong dapit, ilang gipadayag ang kahago sa ilang trabaho, ilabi na sa mental health sa matag trabahante. Kailangan gid na mabantayan kay wata ka balon sa gi-undergo sa tao, unsay gidalagan sa una, unsay ang gi-experience. In the BPO industry man gid, ang panglaban din nato sa mental health, diba? Lain-lain nga emotion na mo ang ma-encounter every call, na ay happy, na sad, na nasuko, na apoy naghilak. Doon na may mga mental health program ang pipila ka mga opisina sa call center companies apan dugang nila nga kinahanglan nagyong mas hingusgan pa kini aron mas matutukan ng mental health sa tagsa-tagsa ka BPO. Ang BPO gud stressful gid sa maong digid ang balikan nga kinahanglan gid natay awareness sa atong mga agent, mga empleyado sa ilang plan. Importante gid siya nga dapat every BPO naagid sila program bahin sa mga mentality, diba? Mental health. Sa mga nanginahanglan og tabang o kasturya mahitungod sa problema, ilabi na sa depresyon ug mental health, bukas 24 oras ang helpline sa tawag paglaom nga makita sa inyong mga screen. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.